Malipayong kilom-kilom, Subo, Kabisayan ug Mindanao, uban ni CB Girl, magkuyog ba ninyo karong adlaw, karong hapona, karong adlaw, usa sa mga talagsaong adlaw nga si CB di gyud ganahan mo kaon. Ganyan buntag, among ipakaon, di gyud siya ganahan mo kaon, ipakaon siya pagkaudto, dili ganahan mo kaon. Karon, kaon kog empanada, nga lamian kay gikan sa Bidilien, di siya mukaon. Magikaon siya gamay kayo niya. Nidagan na dayon di siya interesado ba. Ano na mag-uul kay ni Dr. Iris pero akong pasabot niya ug wa gid koy scientific basis pangagpas ra gid ako hinaut mga veterinarians nakapaminaw karon makakurher nako. Mangutana mi Dr. Alice Uplang Inquires ang ila tiling cycle bitaw hours dili tili pareha bitaw nato nga 24 hours kutumon. Kanay may mga adlaw ganang kini siya mukaon. Mas mga daw, di siya ganang mukaon, pero di siya magluya. Pakiat gihapon kayo. Karong hapuna, ang atong sugilanon, totally unrelated ining appetite ni CB. Naguluhan ni og batanong babae. Usa na kaadlaw, samtang nagtrabaho pa ko sa ABS-CBN sa Hagubiaw sa siyudad sa Mandaue. Itawag ko sa mga gwardya. Dito ko sa taas kay doon ako'y tuyo ni Ma'am Tata og sa kaya nga mga administrative staff sa una sa ABS-CBN tuwa sa second floor. Ang among news operations, ang among radio operations nasa first floor. So kung doon na may tuyo sa among admin, manakamis taas. Dito ko sa taas, kitawagan ko sa guard. Mana ay mga pulis na nangita nako. So ingko pasaka lang kay doon mo koy tuyo diri sa taas para nga ari lang may magistoryaw niya. Ang among conference room tuam sa taas, siya daghan ra man ni sila. Kung mga pila ka buok, siya mga 5. Ano may akong kaso, di pa ka ako dakpon. Pero mo kaso ito. Akong warrant of arrest na serve naman. So nanggit ko Ma'am Tata na ko ng mga polis nga nangitan ako, pwede ba ari lang ko makig-meeting nila sa conference room. Kaya sa ubos, busy man kayo niya. Kiat ba kayong operasyon sa ubos ba na ay mga magdinaganay, mga reporter, kaya gaapasok istorya. Kunya, what should be conference room sa dito sa ubos? Subos Ma'am Tata nga, may nagamit sa conference room, dito na ko gipadiretso ang mga polis. Pagsud na sa mga polis, gipalingkod sila dito sa conference room. Unya, nisod sa ko. Kung siya ato, sir, murag upat ka lalaki nga polis ug usa ka babae na polis. Ingon sila, sir, pwede atong siraduan ang pultahan sa conference room. Layo ra gud ang mga admin personnel pero kuan murag ang nature sa ilang istorya mura ba og kanang di mahimong madunggan ba sa mga tao. Ko sige, atong siraduan ako ni sira sa pultahan kung sumay ato. Ingon siya, sir, ka hinumdum ka atong batanong babae na pasayloa di lang ko kayo i-detalye. Di sa ko magisgot o mga ngan. Di ka rin ko magisgot o syudad. Taga-diin di sila mga polisa. Sa katub itong batanong babae, sir, nga gipatay. Kahinomdom ko. Pila ka adlaw, bago pa man itong hitabuhan. Ko, nakahinomdom ko. Ingon siya, sir, na-appeal imong ngan, sir. Ingon siya man. Suspect ko atong pagkapataya. Siya dili, sir. Na-appeal imong ngan kay sa among investigasyon, ang suspect mura og organized, mura armed group, mura og dili ba ordinaryo nga grupo ang suspect sa pagpatay sa maong batanon nga babae. Kung niya, anong na-appeal man ako nga? Ingon siya, among intelligence information, sir, sa among pakisusi, kay gipa-investigar man gani, kay luoy man kay bata. Sa pagkamatay niya, gipa-investigar gid sa ilang kadakuan. Among nahibawan, sir, nga sa wa papatya ang biktima, kay kaila man ang biktima sa suspect. Ang maybe mas masabtan kung atong ipakita ang sirkumstansya. Ang suspect ko, no, sigon sa mga investigador sa progress ng investigation, ang suspect usa ka armadong grupo dinhi sa Subo. Ang maong armadong grupo
lain-lain lang ang ilang kalihukan ka na bang kung magkinahanglan ka og armado, for hire ba sila? Pero arang-arang ning kahimtang sa ilang leader na di siya manghakog ini mga trabaho bitaw nga dili nga ginagmay, tinangko ni ilang operasyon sa ilang armadong grupo. Ya kini kunong pangu ining armadong grupo ibog gayo atong batanong babae. To the extent nga mura siya na-obsessed sa mga batanong babae. Nananghid kuno ang maong leader sa katiguangan atong batanong babae na uyabon niya ang babae. Of course. So, batanon pa man kay estudyante pa man, isupak ang mga ginikanan. Siya di, basta, di ko kato. Maghigwaos ko, basta di ko kakita sa inyong anak. So, kung gusto mo, ako na ning uyabon. Ako ning kabiton kay minyo man siya. Of course, ang mga ginikanan isupak. Unya, ang batanong babae, nagsugod na og likay niya. Kaya mura man siya og duol bas pamilya. Ang leader niya sa armadong grupo. Naglikay na kuno niya ang babae. Unya, iyan ang gihudlat. Sige, di gani ka mo sugot nako, di gani ka makikrelasyon nako. Batanon pa kinibayhana, mga basta wa pa'y 18. Minor pa ang babae, pero perting wapaha sa babae. Gihulga na niya, di gani ka makikrelasyon nako, patyon di ka. So, ang batanon ko ng babae, so sila mga last exchanges, kaya mag-text sanay man sila, mag-tawgon siya sa telepono. Hangtod gadi na mo tuwag ang babae. Kaya iyan laging gihudlat. Katapusan, usa ko sa katapusan ng istorya, sigon ni sa mga polis nga ni duol na ko, ang batanon siya ni hisgot man sa imungan. Niingon ko na ang batanon babae nga, imo ganit yung hilabtan, isumbong ti kang Leo Lastimosa. Dahil, naraba mi silingan nga kaila ni Leo Lastimosa, dadon ko sa akong kaila dito sa ABS, isumbong ti ka. Sumurag maoy katapusan nilang istorya sa mga polis. Niingon tong mga officials kapolisan nga ni Duo ni adto nako. Isa karong gipatay na sir. Hadlok mi nga kay isunod. Ano naman? Siya kay tingali ang iyang teorya sir nga nakasumbong tialig doon ay posibilidad nakasumbong tong batan o babae nimo. Unya aron nga mahilom yung kaso kay just in case nakasumbong ang batan o babae nimo, kuhaon kanila, pahilumon kanila. So nung tara sila, gikontak ka sa batan o babae sir. Kuha jud ba? O sir, wa jud koy communication, wa jud koy kalibutan anang kasuha. Karon pa ko kay bawo nga nahisgutan ako ngan. Siya so bantay-bantay sir. Kami amo sa ning sundon ang grupo, ikuha nila akong telephone number just in case sir na may dugang updates. Labi na kung targeton juga nila, warningan ka na mo. Pero in the meantime sir, ayaw na kumpiyansa. Ikay ba pasin na nag-ingon na ba? So kikuha sana ko ilang number, kukit siya ako tawagon. Ang amo lang lead investigator sir, gipaanhi lang mi niya. Pero siya gyud mo ilang investigar sa kaso. Yeah. Kahibaw na siya sir. Among ihatag niya imong number, makahibaw siya kung manawag ka o mag-text ka niya. So nilakaw sila. Wa ko kahibaw siya kung himuon. Musulti ba ko sa akong mga kauban sa ABS-CBN na posibleng maapil ako ngan, posibleng targeton kong armadong grupo, pero sa may akong basis. Nagsulti ito tinuod ang mga polis. Or naniguro na sila. Pagpasidaan ako, just in case, simba ko. Targeton dyan ko sa armadong grupo. Nangutanan na ko nila, unya, targeton dyan ko aning grupo ha. Kung sa may atong naganan, siya lisod ka ng grupo ha sir. Kaya kini ko nung grupuhan na ay mga kanhi polis ani nga membro na ay kuyawan masisibi sa atong istorya. Dili ko nung kakumpinsaan. Kanjud, bantayanan dyan ko ni maong grupo. So, gikuyawan ako. Akong una-una, mangita ko og opisyal sa kapolisan nga akong kasaligan. Unya, usumbong ko, pero kung mahitabo na, makasalig ba ko sa maong opisyal sa kapolisan na manalipod sa akong interes? O di ba ko ilawag hinostiro? So,
Saka dugay na nako sa media, daghan na mo mga kailang nga mga pulis. Doon na nako yung mga pulis nga kahibaw kong tarong sakto gyud. So nanawag ko sa usa nila. Wa kay nako i-assert lang ang circumstansya. Mura balag ako siyang inan, sir. Kung mao ni mahitabo, sir, kung mao ni mahitabo, unsa may akong options? Ingon siya, sige Leo, kahibaw kung anong di mo i-detalye. Pero kung mauna nga posibleng targeton ka og armadong grupo, unya ang amo mga investigador gikuyawan anang grupuha, ang mahimo gid Leo, assignan ka namo og bodyguard. Ikot si pasabot og assign ng bodyguard. Siya kanang bodyguard Leo among i-assign nimo, ma-justify man namo kay gikan man ang information namo, so ma-justify namo nga nakinahanglan ka og security escort na nimo. Tibok adlaw, tibok gabi amo nang i-assign nimo. Kay unsa may kapuslanan gwardiyahan kaniya og adlawan unya kuhaon ka gabi or iya kang gwardiya gabi kuhaon ka adlaw. So kanang naagi na nimo. Nara nimo unsa man pila nimo gusto, usa, duha para mag-shifting sila. Ingko. Unya mopuyo na sa among bay. Ingon siya dili. Kung nakailaing kapapuyan nila, adto pero mas maayo na sila sa imong bay para ma-secure ka. Kung kakuyawa na sir. Nakahinungdong ko ni aning Serge Rimonde. Sa diyang gihulga siya pag-ayo sa mga rebelding komunista kay anti-communist man to ang iyang mga programa. Usaman to sila sa mga sakop sa kausa international katong silang Doy Laurel, katong mga government official sa una ba nga nagtukod og anti-communist movement. Gitarget sila. So General Abinina may hepe sa kapulisan din sa Southern Visayas, ang i-assignan siya og security escort. Ug ang iyang security escort nasuod gani namo. Ang iyang security escort mao na gi-assign niya pag-drive, mukuyog namo sa among suroy-suroy, pero nandito siya security escort. Unya mukuyog na namo og inom-inom. Kana bang dili na gyud siya gwardiya ba, murag membro na gyud siya sa grupo. Ingko may to Serge Rimonde kay doon ang kwarta. Na ikapakaon niya sa security escort. Ako ang agdi niya ko pakanon gutumon pala ni pulis ilawog pa lang ko spikas. Singko lisura no. So kung moagi ko sa official channel mo to assignan ko nila og security escort kung targeton jud ko sa armadong grupo. So mo to akong gitawgan tong contact number atong mga investigador. Dila sana ko ilhon angan iko nga unsa may progress sir. Naisugutan ba jud posible jud nga ma-appeal ko, targeton ko anang grupo ha. Ingon sila nga wa pa gyud progress Leo. Og ingon ini gani Leo, meaning nakabantay na sila nga under investigation sila, nakabantay na sila nga sila'y suspect ining kasuha. Di na lang kita makumpiyansa. So ikaw diha kanang imong pattern na among nahibaw-an mo, magpaktas ra ka gikas istasyon padung sa inyo, gikan sa inyo padung sa istasyon, i-vary ng imong pattern. So maybe one day magpaktas ka, pagkasunod adlaw magsakay ka, pagkasunod adlaw magpahatod ka sa inyong crew cab, pagkasunod adlaw lahi nga oras ang imong iuli. Ibis mo uli ka immediately after TV patrol, magpagabi ka diha alas 7, alas 8 na kas gabi mo para di sila ka-establish ng pattern. Kaysa di pa na sila motira Leo kanang mga armadong grupo, di na sila motira nga makitaan kay tirahan dayon. Mo establish na sila grupo. Ikaw ra bang usa ang maglakaw, wa ba kay kauban, doon na ba'y mga police station nga imong maagian, doon na ba'y mga security guards nga posibleng makatabang nimo, doon na ka ba'y getaway vehicle nga nagsunod-sunod nimo, ingon anaon kanila. Ila ka i-surveillance ana. So pagbantay-bantay na lang, doon na kay mga suspitsadong nga mga tao, suspicious looking nga mga tao na makakita karon pa kakailaw niya, karon pa kakakita unya mura og manuok pa nimo ba kasagaran na nila magbasa-basag newspaper, kasagaran na magpagkaron ingnon nga mga vendor, pero kung maniid ka mahibaw-an nimo naniid na sila nimo. Sus kakuyaw na kung maunay mahitabo unsa. Di na ko matigayon hasta sa akong paglakaw magsige na pulgi-lingi. So doon na mo ko'y laing na hunahunaan. Doon na ko'y higala tila sa nato ngadlan na dili ni siya pulis, dili siya sundao, pero tungod kay dako siya ranggo sa gobyerno. Unya mo ni siya type of persons beto nga sabi lang ko pagsulti para di mo kailan niya o para di siya mailhan na security conscious. Magsige ni siya og pahinomdom namo sa namo mga reporters mao ni i-vary gyud inyong pattern, do na mo mga kaatraso ayo gyud mo kumpiyansa
So siya ako nahunaw niya, salig man ko niya, kay tinuod man gid siya nga higala. So ako siyang gisubungan sa akong problema. Ingon siya murag kaila ko anang grupo ha. Kung nilingigagod, siya kaila ko anang grupo ha. Sagdi lang, dili ko direkta makigistorya nila, pero na ako'y channel na siguro nga maabot nila. Akong istorya sa anang through my channels, ngawa kay labot. Kung ngawa sila makuha nimo. Kung ngawa kay nahibaw nila. Kay targeton lang kay ining grupo ha, kung doon na kay nahibaw nila. Na posibleng ang imong nahibaw nila magamit sa kapulisan pagpalig-on sa kaso batok nila paglambigit aning grupo itong namatay nga batanong babae. Iko, kung saan na ipaghimo? Kung saan pagsiguro nga maabot na anang grupo siya na sila communication system nga kung masudlan nimo ng ilang communication system nga mahibaw sila nga gikan nako wa ko'y interest, wa ko'y tingwa pagbungkag sa ilang grupo, maabot na nila. So pasalamat ko sa akong higala nga doon na siya communication channel na posible maabot ining armadong grupo. So ko niya siya ay nagsaylo kumpiyansa gyapon. Anton mo ingon ko nimo nga clear na or ingnon ka itong mga polis nga wa na ay sa kumpiyansa. Sus, daita. Si kong lingi, si kong di ko ka di na ba naandan ang akong mga ibuhaton ba? Daghan na kayo kong mga imbitasyon, akong balibaran, maangin pa na sila. Kung nato ko tirahan dito si Bako. Hangtod, usana kahapon, doon na sa bisita. Ayun na, makikita ni mo. Babae nga nagtap-tap siyang naong. Iko ha? Inahan ko nung siya liyo itong babae nga, batanong babae. Nagipatay. Iko. Sige pa, tuas. Dito na sa may conference room, gikuyugan siya o pariente niya. Hadlok kay siya. Nagkurog sa kahadlok. Bisan sa among pag-istorya, di niya kuhaon ang tabon siyang naong. So siya iniingon nga mauning grupo ha. Iya kong gihatagan sa mga detalye sa pagkahitabo itaon sa iyang anak. Unya kadto ni takdo sa investigasyon sa kapulisan nga obsessed. Unya ingon siya mismo gipangita sa mga pulis. Kay gusto sa mga pulis nga imbestigahon siya unsa iyang nahibawan. Pero kay kahibaw man kuno siya ning armadong grupo nga mopatay gyud ni. Kun mo tabang siya sa kapulisan, ang kapulisan di man sad ka panalipod niya, utago na lang siya. Ingon niya unsa mo pagtago. Ingon siya nga salig na lang sa Ginoo. Nataguan ko plus mamiligro lang ko kung makikistorya ko sa mga polis. Pero kung di ko makikistorya mga polis, I'm sure dili ko nila hilabtan. Kaya wa may chance ang polis makasulbad sa kaso without her cooperation. Kung niya anong niya amang kanako, ingon siya, just in case baliw na kay paagi na makakita ito hustisya ang akong bata. Nabatay mga polis nga masaligan, nabay mga dagkong opisyal sa kapulisan nga mututok yun ining kasuha. Tabangi mi. Kus, lisura na ma'am. Ikaw ma'am, wagan ika parihan nimo, civilian na sad ko, doon ako yung mga kaila ma'am, pero di gyud ko 100% sure nga utabang na sila nato. Kung ingon ini ka influential kining grupo nga imong gidudahang ng hilabot sa imong bata, unsa may itong garantiya nga di tayo hilabtan? O nga dili sila konektado? O nga doon ay mga sakop sa kapulisan nga ila din mga membro? O ila din mga sympathizers? O ila din mga kauban? So, ingon ko in the meantime, pwede ba nga mukuha ko sa imong contact number para nga mag-istoryahan na itaon sa update sa kaso siya dili gyud liyo. Kay after ani mag-istorya kanu di na ko nimo ikita diri Subo. Gawas lang kon makapasalig ka nga doon na kay Juan, kining doon na kay ikatabang namo. Ingko, pwede tingali arrange nato nga ipaubos kag witness protection program. Mangutana ta sa mga abogado, mangutana ta sa mga police, tingali og sa requirements sa witness protection program sa Department of Justice, tingali mo qualify ka. Pero kanang witness protection program kinamo testify ka na siya di gyud ko liyo. Kung mahimo sulbaro ning kasuha without me, without my cooperation. Sus, kalisod.
Moto nga nilakaw siya nga wa ganin ko kahibaw makita pa ba yung pag-usap or buhi ba mi kuman sa pila ka adlaw kung mauna nga mahibawan na sa grupo nakikita siya nako musamot pag doon ang grupo nga doon gyud ko nahibawan kung nga posible nga ako nahibawan makapuhag nila maka signet sa mga grupo. Di ako ka-realize ba paglakaw nas babae kaluoy natong katawan no kita nga way gibuhat nga dautan mao na hinoy mahadlok kay natsambahan laghisgot ang atongan o sa bahing din sa inahan kay nahibaw siya na dunay na obsess sa iyang anak ug nga kon mo cooperate siya sa kapulisan dili siya buhion nang ako yung nakapaalam ra gyud nako sa akong pag susi sa listahan sa akong mga amigos kapulisan wa gyud ko'y 100% nga masaligan pasayloa sa pa amigo nga mga pulis kay tungod ba sa mga koneksyon ba nga maybe buutan yun ng pulisa pero kaubag fraternity. Maybe buutan yun ng pulisa pero distant relative. Sa usas mga miyembro o sa leader yun aning grupuha. Usumay ako na ganon. Mas ispiso na bagyod dugo kaysa parang higalay. So giinan ko ayaw na lang. Muraka og nanimpad og kalibutan nga wa kay kalibutan wa magtugkad yuta ang imong tiil wa ka kahibaw kung manginlabot ka kay niingon naman natinta naman ako tabangan na lang gyud ka ato ra akong inahan bahala magkinaunsa salik na lang kita sa atong sistema sa hustisya ato na lang gyud tinudon tabangan nato nga protehian to siya. So nitawag na sa gwatong dakong opisyal sa kapulisan ingon siya Leo kanang witness protection program Leo daghan kay nagbinuwang ha. Daghan kay nagbuslot. Sa kaynon mo ka mga ipaubos sa witness protection program anong gipagawas mo to sa kampo. Gipagawas kampo giposil. Arrange to. Pre-arrange to. So doon na nasudlan sa witness protection program ikuot ang mga beneficiary unta ang paubos unta witness protection program arong kuhaon, arong patyon. Bisag asa talingi, wa na tayo masaligan. So, pag-organisar na sa atong kauling grupo, aron na dunay manalipod na to. Muna, labay na lang ang pila ka buwan, way nahitabo nako, way nang hilabot nako, wa na sad mo balik og kontak nako katong inahan, wa nay parinti nila nga i-contact nako. So naglaom na lang ko nga wa na laing namatay. Kay of course nagkinahanglan og hustisya katong batan-ong babae nagipatay pero kung maangin na lang sab ang tibuok niyang pamilya, mamiligro na lang sab ang iyang mga ginikanan. Asa man kutob ang kahadlok, ang hulga sa kinabuhi sa inosente nga mga sibilyan. Maybe maulan sa na akong conclusion kaya di sa ko gusto nga maapil. Pero naghasol yun na ako nga isip sako sa media doon na in town, nagtuot tingali to sila hasta itong matanong babae, nagtuot tingali nga doon na ko'y ikatabang nila. But the reality is wa ko'y ikatabang nila. Mauwaw ko nga muangkon usas mga factors nga nung nga wa ko'y ikatabang nila kaya di ko gustong maapil. Kaya doon sa ko'y akong kaugalingong pamilya. Doon na sa ko'y asawa na mahimong mamiligro og apil. Doon na sa ko'y mga igsuon, doon na ko'y inahan na posibleng dumtan sa pag-apil kung maapil ko ining kasuha. So mura bitaw og labaw sa atong civic duty sa pagpangilabot ang atong panginahanglan sa self-preservation. Which for me is the biggest ill of this society. Kana bitaw, moingon na lang ka nga, di nalami manginlabot, total wa man mi maapil. Kay kung manginlabot mi, posibleng maapil hinuon mi. Maunay, para nako biggest weakness sa atong katilingban karon. At doon na tayo naibawan, dili ta mo tabi, kay tingaling maapil ta.
ato lang palabihon nga magpakahilom ta. Total wa man ta maapektuhe. Total wa man ta mahilabti. Pero ingon ana na. Nya kung kitang tanan ingon ana og panghuna-huna. Wa tay kalainan adtong managsilingan, itong istorya sa atong katigwangan na usano ka silingan nakadungog gipatay ang iyang silingan mga napo kabay gikan sa ila. Pinangga kay niya katong higala, iyang silingan buutan ka ito, pero wa siya magtingog, wa siya manginlabot kay napo raman kabay ang distansya gikan nila. Pagkaugma gipatay ang lain nilang silingan, 5 na lang kabay gikan sa iyang Pinoyanan. Wa gyapon siya gihimo kay total wa man siya hilabti, wa man siya apila. Ika-5 ra mabay gikan nila ang gihilabtan. Pagkasunod adlaw ang ila na yung next door neighbor ang gipatay. Silingan gyud nilang bay ang gipatay. Wa gyapon siya mangilabot kay ila namang silingan ang gipatay. Wa man siya hilabti. Pagkasunod adlaw siya na gyud gipatay. O ang iyang mga silingan, wa sa mangilabot. Kung sa may dangatan sa itong nasod, kung maunay atong attitude. Kung mauaw kung uangko ninyo, usa ko ana, sa dili, wa mangilabot, sa diha ta ko sa posisyon, diha ta ko sa, pero ako justification na lang ako, unsa man sad kahay akong mahimo. Na mismo ang akong mga higalas kapulisan ningon man, ayaw gyud laom na matinuod sa pag-imbestigar ka ng kaso just because ni abot ni apil ka, just because ni wala ba kay naibawan. So mag-apil ka sa kaso niyang inahan mismo dili mo testify, mag-apil ka sa kaso ang mga parinti mismo nagtago-tago. Unsa may kada kong herse anang imong ni pasangilan kining grupo ha, unsa may imong ebidensya. So mo to'y pamitigate og jutay sa akong guilt o wa gyud ko'y kasayuran up to this day unsay nahitabo atong maong kaso. Wa na ko baliki atong mga investigador nga nakikita nako, wa na ko tawgi atong ilang pangu sa investigasyon unsa nay nahitabo sa kaso. Namura kong nalipay nga wa na ko'y apil sa kaso, pero naagyoy gamay bitaw nga kabyon sa kahasol na sus Leo, posible ka tumbatan o mabay. Hain man karon siya mahimutang. Naglaom gito. Na doon na kay ikatabang niya. The bad news is, posibleng doon na, pero akong gipalabi ang akong personal nga interes, ang akong personal nga seguridad. Buwa ko mangilabot sa iyang kaso. Dangatan sa atong nasod kung ang katawhan mahadlok mangilabot kay tiyalig maapil sa kaso. Yung mo extend na sa mga binuang sa itong mga opisyal sa gobyerno. Mao na napatuyang sila sa ilang pagpangabuso sa gahom, pagpangawat sa ilang katungdanan, kinayawaw sila ang katawhan dili gustong mahilampigit, dili gustong mahasol. Pero I think mao na itong panguna-una kay wa mangguta magkahiusa. Pero kung doon na balang unta gitay grupo nga madangpan, wa ko mag-ingon magtukod tag vigilante group, wa ko mag-ingon magtukod ta og laing organisasyon. Pero hinaot ato mga tigpaminawan karon nga mga abogado, mga veterano, nga mga retirado, nga mga opisyal sa kapulisan ug sa militar, makahatag na itong ideya unsaon nato pagdasig ang katawhan, pagtuo sa atong sistema sa ustisya, sa atong rule of law, kung mismo ang mga nangatungdanan wa motahod, wa motuo, ug way kaikog sa pangyatak sa balaod. Kalibugan ang atong sitwasyon, hinaot mo tabang mo guna-una. Unsaon nato sa paglingkawas gikan ining maong kumunhap. Kani mahimo nga di na lang ta mangilabot, di mahimo nga mangyupos lang ta,
Pero ipangilabot nato doon na batay kauban, doon na batay kaalyado, doon na batay kasaligan, doon na batay kadangpan. Hinaot collectively ato ng huna-hunaon unsay atong mga paagi ang nga mahimo. Ang akong top of mind mao ang pag-organisar sa atong kaugalingon. Kung kitang susama o mga panghuna-huna nga gusto mo tabang ining nasura, ma-organisar. Unya doon na tayo klaro nga mga paagi unsaon sa pagtarong kining atong nasod, tingali anang higayon na makaangkon ta og kaisog. Nawa na ta maginusara. Sa sulti pa sa itong viewer ka ganina, muratag silhig tukog, muratag tukog. Na kung itarang usa, dali ra kita balion. Pero mahimo na tang kabahin sa silhig, dako kay ta og kapuslanan. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa atong sugilanon karong hapon nga nag-uluhan Batanong Babae. Uban ni Sibi o ni Dr. Iris diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong pagpakiguban sa atong tulumanong panahom dayong kilom-kilom.